usab di ay ang kawatan sa isig kakawatan. Kini ang nahitabo sa usa ka lalaking nasakpang nanguha og mga botelya sa soft drinks apan na biktima usab kini sa laing kawatan human gikuha ang iyang kariton nga gikargahan sa iyang mga kinawat. Kun asa kini atong sayran pinagi sa report ni Alan Domingo. Yan ang ikuha nining maong lalaki ang mga case sa soft drinks nga gibutang sa usa ka tindahan dapit sa kalsada o gikarga sa iyang kariton sa barangay San Nicolas proper, Dakbayan sa Sugbo. Murag wala lang adtaw may gipalit pas tindahan ay mibiya sa dapit diin. Nakita usab sa CCTV apil na ang iyahang nawong. Mitaho matod pang tagiyas tindahan sa dihang gisosis barangay ang CCTV. Kumpirmado og namayungan ang suspek. Naaktuhan nila nga nagdala sa kariton og naay karga nga mga basyo sa nagkadiyang botilya. Nilimod pa sinugdanan apan dihang gipakita sa CCTV footage wa na kini makabalibad. Tagadiin man juga. Mindanao. Kanya. Daghana ni mo nakuha nga mga basiyo. Tanan ako na diri captain sir. Kani siya mamunit ay kagkuan, mamunit ka og mga basiyo, masura ka. Na pwede daw nga kay hindi ta makumbinsan ni magkariton-kariton kay manghapit din eh. Mura sana og kuan, hapit og ginayhay ba. Pero katoy hapit botilya mo hingalan mo botilya king kay. Samtang gisukit-sukit sa mga opisyal sa barangay ang suspek na biyaan nini sa daplin sa kalsada ang iyang kariton nga gikargahan sa mga kinawat. Gidala usab di ay kini sa laing lalaki nga giduhaan usab nga kiriwan og kamot. Nakuhaan usab sa CCTV ang iyang pagkuha sa kariton. Wa pa hinoon kini madakpi apan kanunay na matod pang mag-anhaan kining mga lalaki sa nasong barangay. So while didto mi sa kuan Station 6 mo to nga pagbalik na mo kay among kuno amo tang kuno ng kariton ba kay hold na mo sus nawa man wala mo ha nga kani dinhi nangawat tim tawana. Samtang gitugyan sa barangay sa kapulisan ang nahaunang lalaki nga ilang nadakpan. Gimugatan sa barangay nga dako og ikatabang sa pagsusi sa mga krimen ang mga CCTV sa dapit. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.